Kasadyang gana, abit sa kalimayan, mahal akong nakita, ang panaboy nga masanagol, butahan o bulahan, ang mapalay nga giawitan, awit nga landon, sa tanang Pasko magmalitan. Selamat Sulote, Pasko. Pasko. Hi, Nay. It's Stephanie. Big bag, where are you going? The bukid. What do you want? What deodorant, please? Wait. One only? Yes, please. Okay, one only. Thank you. Okay, you amping, Day. Bye-bye. Bye-bye. Nay! Nay, gwapa lagi ka ron, Nay. Ikaw, bata ka bulay. Unsa naman po mo kinahanglan? 20 rebe. Asa naman po ka? Nagkuhan, mag-basketball mi, nagpustahay, pildi ko. Ikaw sige ka nagpusta-pusta din na ako kwarta, mahurot. Ay, gwapa, bidaw ka. Dili, napako isugo ni mo niya, di ka pwede mo lakaw. Sulod, dire. Ako di bata, ani. Day, Kumusta ka, Day? Okay ra, Day. Chikahay ko, Day. Kumusta? Dakuan, Day, sa mga anak, Day, no? Oh, may nalangwa na daliwat sa mo, Liwat man siya papa. Hindi, Day, ano siya girlfriend? Ha? Maragwa, man. Asa mo kumu-apply, Day? Ha? Asa mo kumu-apply? Mang-apply ka na ambot, Day. Ay na lang, Day. Ako pa mo discourage ni mo na, Day. Kay sus, pag ayong. Ay, ko, Day. Sa kalapad. Dong! Nabi na ko na tayo lapad, Dong! Wala! Ay, dong. Urot na. Gwapa lagi ni siya, ma. Papa daw ko. Duha ha. Puyo mo. Neng Luding? Uy! Kadugay na ako wala kita ni mo, dong. Kala na, katuig pa ka na wa. Uy, mga... upat no. Nag-states mo kuno mo. Sa US. Kumusta? Maon na gud gihapon gud. Uy, sus. Asa mong anak karon? Ha? Imong anak kumusta? Ano diha, nag-abot asa to siya nga. O siya tong dako dito nga nagbasket. Oo, siya na na. Dako ano no? Liwat samahan. Oo. Nya. Yan na rin mga nagbalik-balik na kayo kung kinsang laing tao. Ikaw gidi ay. Kanang kailan mo kaninik no? Kailakdaan ko pa. Ngita dyan da ikang Nick. Uy. Oo, mga dia na puyo. Nagbalhin siya laing nga mabibig nga building dia sa Bikas. Pero maori gapon. Dia lagi gapon. Kumusta man siya? Sige raman itong palit og lapad diri. Lo, di ba ito siya mo inom sa una? Kay baw ko. O nya, wala mo mag-abot. Wala pa. Di ni madtuon. Listen, wapa ko ka-decide. Okay ra na dong, oy. Okay ra na. Tingalig maayog adtuon na nimo no? Siguro. Ako pa ni madtuon na nimo. Wala mo istorya-istorya di ay katong naa ka sa gawas. Wala kay nagbuwag niya to. Yeah. Lisod mag-LDR ba? Daan. Upat ka tuig tapos di siya ganahan nga mulakaw ko. Di siya ganahan nga mularga ko ingato adugay. Unsa LDR do? Unsa na? Kanang long distance relationship. Okay. Mao na din yung mga shortcut ron eh. Kana inyong teknolohiya wa gina ninyo gamita in town. Wala lang din nimo sa kami sa unasos, musugakod jud mig suwat gyud. Sayang ka. Sige ra tug palit og lapad diri. Kay baw ka dong no. Kinahanglan din na mo bisitaon. Kay panagsara man taon tangan natay kanang ani ba niya. Mawa na siya. Julius! Ali din he. Ali ko din he. Ay, do. Ay, pakuha na ni mo no. Adto dito si Karing dito kay doon na pa man to siya utang nako nga 45 palit og flowers dito. Ingna siya nga mo na lang toy bayad niya sa akong utang. Kanya punhi na lang og 15 dong. Sige dagan dito karon dayon. Sa si Karing? Oh, sinang Karing dito adto dito kaw. Dali. Kaknang!
O sa man buyog na lang ko niya. Di, ayaw, siya na lang, bahala ato niya. Oh, wala ka na si Kwan, ay, pangaran na dong, sa una dong. Naadyo yung mangaran na dong. Tapos ka na niya, ay, Jaril, ay. Nay, oh. Pagkabugo ni bata ka, flowers, akong gipangayo. Unsa mo ba gihatag na ko kalamunggay? Unsa flowers man daw na? Dagan dito balik, masik na dead, daplin ka. Kamungkay po. Sige na lang nang buwan. Ay, dis una ni ninyong panagkita. Doon pa pila rin kita makitag ka ng Nay, Ginoo. nay. Oh, Mo ba di? sus ka. Pwede na. Pagka. Ay, be. Ato ni solusyonan, be. Ayun na lang. Ato ni solusyonan. Okay, okay, Kanang okay. kinang. Nanay, nindot na. Oh, anak, pinaanak ba? Kuyugin dito ilang neck dito sa unahan ka ng puti nga balay diha. Nakaw no, nakaw. Kuyugin dito tukaw kay dugay mas luman nakita. Ato dong. Kuyug. Ikaw buyog na. Adili lang ko ikamanda ko tindahan. Una na dito dong. Day, Unsa to day? Awa, raoy ka nang nanguyab ba? Ganda dito sa una niya, nibalhin sila stage niya. 4 years kuno siya mo kabalik niya. Yung first love sa una, kana si Nick di sa unahan ba? olagoy. Sige ay, manglaba pa ko. Ikilig ko, Day. Ay, ako pod.